Angay? Pero diri na gini sila maipit ba? Di gini sila kaikis na. Diri na jud ko No, siya maipit buso, ani ba? gipaani man diri sa farm kay na ako ni prites. Yang makaon man niya og kuan, kanang watermelon kay lami kuno kayo. Kini mga tawanan murag mamalitay kini watermelon ba? Timing kay wala tinuod nga amo. Kwarta sa oran. Aya, asa dapat nilang kakuan niya kanang Richard Macasiro Farm niya ba? Richard, ako na dong. Itong naman yung watermelon gani? Wala ka bantay ng mga watermelon. Presko pa kini. Mo ba'y pag harvest ani? Mga presko pa sa patilawan pa tamo adto tas farm gyud. Amo, Sige ya, ato day. no. Sigayon to ani. Kana may nindo. Bago harvest niya. Lana ko na niya. Lami ikini. Kini ya, pila ni kilo ya? Tampis gini. Kini mga pila ni kilo? 2 kilogram. Lagyo, tapos kini. Sakto kayo. Kay sunggoy mi sa mong amo mga 5 kabukag mong palito. Napa kay sunod dito? Ganahan mo mata na sa mong farm? Ay, pretty ito. Wait lang. Buta ko. Ali. Kita mo na yung mga sir. 15 ka hektarya ni. Mo pa ning baon dire? Oh, ako ni. Puro ni watermelon. 15 hektarya? 15. Kuha ba? Kuha gid ay. Sa atong dugayon na yung mga sir. Mag-pretest ta. Hindi yun. Para matilawan yung sa kalamis ang watermelon. Bus. Oo, sama. Naligini tao da, boss. Kailan ka na, boss? Mga kawatan man ang mga tawhana, boss. Unsa ni mga tuhan bi ato ato ni mga tuhan. Karon mabugo kita nang naong nga ba? Karon sa mga kita ni nila bi ato di mga kawatan na di. Di mo na. Magtagba mo. Gade mo. Natagba na ko Ano na. to oy? Dako ane? Tinawin yung Kuha mo gani oy. Sige ba? Angay? Pero diri na gini sila maipit ba? Di gini sila kaikis na. Asa man to sila? Oy, wala man. Ako lang usal nila. Ay, asa to sa tatong kauban di ay? Uy, nabong dire. Di ni mo gikan di ay. Kuya oy pang dagan na may gagko na to kadalag bunag ay. Palit ba siguro to? Pero ba? Ako lagi kitong tao lang Lang eh. mo ko man dito to. Palit siguro po to oy. Basig na suya ra po to ba? Kaysa, naglibo ko ba? Ikaw ang kitagyang dagang kag-apel. Yung ka malitay to, malitay rin ka to. Dagan magag-ape. Nalok mo ka. Itaw, sir. Na ako itugan ninyo sir ba? Saan po yung tugan ko no? Murag ka to, man siguro ni buko ng to ganyan mao, man siguro tinuod nga Richard nya. Ako sir ba kay pagpakuan ra ta ko ganyan nya naabot man mo nya. Wala po ko'y kwarta sir ba? Pero dami mo yung milo na tumikaon sir no. Lami, Lami, mo kay- ang kinawat. Mo nang ko. Patayan mo niya, mapisot ane. Buangan ni mga tuhan na mga kawatan king daggo. Ang daggo ug ng lawas may mga buot makit-an to nako rom. Spusan gina ko rom. Mahal ba kini ang abono yun inuhon lang. Bus. Oh, Tas like kinan Andre boss, murag diri gito sila nangagi ba? atong pangitaon asa ron sila. Kahit kulong ng tuhan na asa nito. Bato tara na pa boss. Singan oh. Kadanganan kini mga Ah, tara, tuhan. klaro kay ginagyan boss oh. Ano sila? Samo, gunite. Kuwata na mo. Yang ano na mga sangkot? Yang ano na mga sangkot? Isam na itagpuan na nila. Ano ka kamig nila? Ano ka kamig? Karo na po sila malit. Kita makipalitan ninyo. Sabi di ka po pagkuha mo dire. Yung ano siya buso? Nagyan mo to sabi, ano siya? Kuno siya kuno si Richard. Kaya. Amo ano, di ka pa
time mo diri na jud ko So, maipit siya ani busog, ba. gipaani mi diri sa farm kay na ako ni pretest. Yang makaon mi niya og kuan, kanang watermelon kay lami kuno kayo. Ikaw ako di ay. So mga dalo og imong mga milo na ari mo dire pakanon mo nako. Ha? Dire dalo og imong milo na dala. Buktan ninyo ha. Dalo imong milo. Tara. Buktan ninyo. Kaon niyo kaon. Kaon niyo. Sakay. Dalo og imong. Dalo og imong panglimon. Iga wala man ka. Oh, buktan ninyo na bukti niya mahurot niyo na. Now, di mo ka ba uli? Sundan na yun! Putol na may boss! Punta na, punta! Kasi ka! Dagang kilo! Kilaptaan nun, di mo? Ha? Pwede bring house, boss! Dili, pwede! Dili nyo punta! January vision. Oh yes. I've concentrated on trigonometry. I've done calculus mainly. I believe they concentrated on calculus last year.